Igsuon kung naa pa nimo karon ang paghuna-huna og dautan, ang paghimo og dautan, ang pagsulti og dautan ngadto sa imong isig ka tawo, og labaw na ang pagsulti nimo og dili maayo ngadto sa Ginoo, ang pagbalikas nimo sa Ginoo og ang pagbalikas nimo sa imong isig ka tawo. Gusto sa Ginoo igsuon nga bag-ohon ka ng tanan. Gusto sa Dios igsuon nga ang tanan nga mogawa sa imong baba kadtong mga pulong nga makapahimuot kaniya o makapahimuot ngadto sa imong isig ka tawo. Isaiah 55 versikulo 7. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Igsuon gusto sa Ginoo nga mabago ang atong kasing-kasing ug ang atong hunahuna. Ayaw kaulaw ug ayaw kahadlok sa pagbalik sa Ginoo igsuon, sa pakig-istorya kaniya, sa pakigrelasyon kaniya, sa pagampo kaniya, sa pagluhod kaniya, tungod kay ang Ginoo andam gayud nga mudawat kanato igsuon. Andam gayud siyang mopasaylo kung unsa man ang atong nasulti nga dili maayo, kung unsa man ang atong nahuna nga dili maayo, kung unsa man ang atong nabuhat nga dili gayud maayo, ang Ginoo igsuon andam gayud nga mopasaylo. Ayaw kahadlok igsuon, isalig sa Ginoo ang tanan, kay gusto sa Ginoo nga mabago ang atong kasing-kasing, mabago ang atong nahuna, mabago ang atong nga binuhatan ug atong sinultian. Tungod kay gusto niya ang tanan nga mogawas sa atong baba, makapasidungog kaniya. Ang tanan nga atong pagabuhaton makapasidungog kaniya. Busa igsoon isalikway ka ng tanan ug balik ngadto sa Ginoo nga matinud-anon gayud ug ang Dios andam nga mudawat kanimo. Amen. God bless sa tanan.